Ang panguta na mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Marcos Kapitulo 2, 23-28. Sa kaadlaw nga igpapahulay, nakaagi sila ni Hesus sa kamahan sa trigo, ug ang iyang mga sumusunod ng utlo ug mga uhay sa trigo. Busa mingon ang mga pari kang Hesus, tan-awa ang gihimo sa imong mga sumusunod. Tanong gihimo nila ang ginadili sa adlaw nga igpapahulay. Mitubag si Hesus kanila, wala ba diyay ninyo mabasa sa kasulatan ang gihimo ni David sa dihang siya og ang iyang mga kauban gigutom og nagkinahanglan og pagkaon. Kini nahitabo sa dihang si Abiatar pa ang pangulong pari. Misulod si David sa balay sa Dios og mikaon sa pangagihalad ngadto sa Dios. Gipakaon asab niya ang iyang mga kauban. Wala sila makasalabisan pa og gidili sa kasugoan ang pagkaon ni adto gawas lang sa mga pari. Ug mingon pagayod si Hesus, gihimo ang adlaw nga igpapahulay alang sa kaayuhan sa tawo. Wala himo ang tawo alang sa kaayuhan sa adlaw nga igpapahulay. Busa, ako nga anak sa tawo may gahom sa pag-ingon kon ansa ang husto nga buhaten sa adlaw nga igpapahulay.